Hi Michelle. Hi Michelle, sarap naman kung money, no? Sarap kung money. Kailan kaya mangyari yun? Hindi pa yun mangyayari. Michelle Sarang. Matagal pa yun. Nag-try ako dito ba kung pwede ba? Kung pwede. Salamat sa patamsak. 10 minutes lang naman to, 10 minutes. Hi. Thank you for joining. Why you delete your message, Sir Jabber? Just thumbs up here. Please, I know you. You're my friend. Thank you for watching. How are you? How are you? I'm fine. I think I know you. I think I know you. You are you are a driver of Mama Kibersa. Sa ulala. Tell me. Thank you for visiting my YT. Don't forget to click the button of my notification there so that when I'm uploaded my new videos, ay, mag-off na ako. I love you when you call me señorita. I wish yo. Sinasabi mo ang totoo. Sinasabi mo ang totoo. Di talaga magkapantay yung kilay ko. Kahit anong gawin ko sa kilay ko, hindi talaga yan papantay. I want to sleep na.
because I'm so very tired. And why? Marunong ka na magtagalog, ha? Marunong ka na magtagalog ngayon. Hoy! Lesh! Skilani. Papa na akong nawang ani ay. Natutulog na may, you know. Uy, why? Okay lang. Natawa. Dami mo nang alam na Tagalog, ha? Dami mo nang alam na Tagalog. Saan ka natuto niyan? Ha? When ente Arab, sawi ka lang Tagalog. Sawi ka lang Pilipino, ha? Do you have a girlfriend Filipina? Why you ask? No. Yes, of course, I'm asking you, huh? Because you always say, Filipino. Ha? When Abdurrahman.
Transition up. Oh, are you sure? Are you sure, Jabber? We, di nga. When Abdurrahman, Jabber. Wow, salamat madam. Salamat sa pagdalaw. Si LSM Match 16. Dan lang ako eh. Oo, sure. Wag i-off ko man to. I-off ko man to. Saglit lang naman to. Mga kahit ano lang. Kanina 10 minutes nga lang eh. Nakikigulo pa tong taga-maniho namin. Okay, bye. Thank you, Jabber, Jabby. Thank you, thank you. Ako rin, patulog na ako. Masakit din yung ulo ko eh. Salamat ha. Salamat. Tamsakan mo na lang ako. Yo. Nabagsak pa. Ayan. Salamat. Good night. Good night, madam. Isdain ko na lang muna. Hindi yan maano. Hindi yan, wag mo yan isdain. Ano yan eh. Ibang lahi yan na gumamit lang ng ano ba. Wow, salamat, Crazy Maldita. Patulog na rin ako, Tin. Nag-try lang ako ba. Hanggang ano to. Kanina lang to. Nag-try ako direct sa YT. Nag-try lang ako kung makapasok ba ako direct sa YT. Nakapasok pala ako. Direct to eh. Sa YT to eh. Diretso to sa YT. Akala ko hindi pa ako makapasok sa kasi matagal ko nang tinatry na dito sa YT para dire-diretso na. Hindi makapasok ngayon. Okay na pala oh. Salamat sa pagdalaw. Tamsakan mo na lang, Krisha Maldita 10. Tamsakan mo na lang ha. Ibababa ko to maya-maya kahit 20 minutes na. Siguro kanina 10 minutes lang yun. Ngayon gawin ko ng 20 minutes. Malapit naman eh. Dagdag na rin to sa Dagdag na rin to sa sa ilagay sa playlist. Nakalima. Okay ratin. Ibagsak ko ni Runtin. 20, hapit na. Ibagsak ko ni. Salamat sa imong kwan ha. Ako rin yung gitrayan ang YT kung kuan maka-direct na ba ko og live. Akong gitrayan. So karon okay na di ay. Okay na dahil siya. Salamat sa pagdalaw tin. Ibagsak ko ni agto dito sa pangita o kuan, mangita ko kuan be. Akong ipasa lang sa imo. Kung di pa ka matulog. Dali pa ka matulog tin. Oo, matulog na ko kay gilain akong paminaw. Lain akong paminaw tin. Nagtry lang lagi ko og direct diri sa YT.
Sa cellphone guro ko ni kay kung diri sa Huawei, dili siya makadirect. Pero diri sa diri sa Samsung nako, makadirect siya. So, murag diferensya guro ni ang Huawei. Amot lang, itry na ko ni Huawei ugma. Itamsakan na nako. Salamat din ha. Wala kay giduawan nga kaning lain nga nag-live. Ako akang kuanan, pangitaan ta ka. Unsa day kalain akong paminaw lagi. Sa kuan ni kay subaw ba? Padulong ang kuan. Balo na ka sa klima ron perting inita kayo. Padulong na sa impyerno ang kuan, gamay na lang ang kulang. 5 na lang. 5 na lang ang pamasay padulong impyerno. Piskot. Kanina na pero humana. Nya, unsa man gusto pa ka mangisda? Gusto pa ka mangisda o dili na kay kung gusto ka, tagaan ta ka, pasahan ta ka og kanang length. Unya. Unig daw na ko ani. Gusto ka? Lamian sa nagduaw. Inom tambal. Oo, man natin. Salamat. Lamia kayo ni bisita sa ko. Pero merong bisita na ako. Baningon siya nga. Gusto pa. Syempre, todo na ni Dam. Lagi, congrats. Hapit na ka mag-grade 2. Bilis mo No? Bilis kayo katin. As in, hapit na ka mag-grade 2. Ako ganitong lang taon sa himong kanwe. Murag. Naaman to dere ang imuha ni Agi man to ang imuha. Pila na imuha bi? Lucky, wow! Congrats! Hello, kung dili lang maay, dali ra kayo ni ipag-grade 2 untay mo haron tin. Congrats tin. Hapit na ka mag-grade 2. Bilis. Wow, bilar lagi permi. Anak jud na tin. Ing anak jud ko tin. O sige lang, at least kuan, di ba? At least ka nang ma-enjoy ka. Pero ayaw kaayo banati ang imuhang kuan, ayaw kaayo banati ang imuhang pagpangisda kung wala kay video para ipasulod ta ka sa muang grupo. Haba-haba imong grupo ba o imong video ba nya ka nang ibutang sa playlist tudloan ta ka. Di ay kang kinsa man tin. Garaan mo oy. Pwede man unta ta kapasak on diri kung StreamYard ang akong gigamit. Dili manggod nagtry ra manggug ko ani sa kuan. Parehas ni kuan nag-upload na pud si May Mahal. Kuan kaayo kay kanang pila niya dagko iyang ginakuan. Enjoy kaayo ko sa akong ginabuhat. Enjoy man diri. Oo, samot natin og kanang kuan. Samot natin og kaning maabot na ka sa kaning makagraduate na ka nya. Oras na lang din imong atimanon pero mas mayo nga gadagan ang imuhang pagkuan. Gadagan ang imuhang oras. Gadagan ang imuhang saging, gadagan pud ang imong oras nga para motungtong ka sa sa gihat agi pangayo ni kuan. Mao ba di ay kinsa man na siya tin ang imong gichat sa kuha. Si kinsa man na siya dikit mi ana o dili. Pag wala man gud ko kakuan. Ay, ko. Pero basta mao na to ginaw ko napakapinan na pud tin Mauli na ko mag-upload ako og mga video. Pag-upload og mga video tin taas sa palihog lang pwede gani i 15 minutes nimo, i half hour nimo.
kung mahimo kaning 20 minutes ingon ana 15 minutes 10 minutes kay masagol na siya 10 hangtod niya makabuo ka og 5 hours tanan kay among grupo magkuan siya og kanang tag 5 ka oras pwede siya sa amoa. Sulod ta ka kay para kuan kinanglanon kay nato na wala ko kay lapod anang imong giingon ten. Wala po ko dili pod ko rumidikit niya ana. Di pod ko rumidikit. Nga magkuan ako tin, uy magbabay na ko kay kanina raraba ko nag-ingon nga kuan niya apit na po. Dagan ko na isda didto ba? Mao ba? Yahaya ni mo oy. Manang apit na ka magdidto. Yahaya ni mo tin ay magdidto na kagamay na lang kulang. Saan man po ni pag saan? Hi Dam, matulog na ko Dam oy. Salamat sa imong pagbisita. Matulog na ko kanang tulog na ko kay igo ra ko nagtry Dam ba diri sa YT kung makasulod na ko diretso direct. Ang problema ni ron Dam di ko kabalo mo kansin. Basta maura to, salamat. Good night. Good night na ninyo ha. Good night na ninyo diha. Salamat, salamat. Usa may nakabutang. So man na nakabutang diha. Hello, Che. Usa nakabutang, usa man day nakabutang Dam. Nagsulay ra manggug ko Dam og kuan. Nagsulay ra manggug ko Dam. Kung kanang direct ba, direct sa YT. Nagsulay ko dire direct sa YT kung makasulod ba ko. Makasulod man di ay di mo to nga kanang akong gikuan. Oh, direct na mo lagi ni wa ko kabalo man ko mix. Wa ko kabalo asa ko mo exit ani nakigwa na ni. Oh, di ay pag sure diha Dam ba mura naman hinuganahan ta ani. Pag sure diha Dam. Kaya na diri na la ko perminti ani. Oh, may in ani mang in. Gani na. Niyabag na gini ron. Wow, sige sige dere ko magperminti ani. Lami man pud gud tong sa StreamYard Dam no kay daghan ba ning daghan maka-appeal, ma-enjoy pud ta. Pero kaning na napod siya kuan tin, parehas sa kaning kuan ba? Nga kaning sa sige pwede ilitok dito sa Pikas Linya tin nga atong mga kaapilan sa grupo. Na siya ingon ana, na siya mga effects pod ba? Kung waktuan ni lugar karon Dam na piskot na ni ron. Mao na diha ron. Hoy.
Gitry ra ganin ako, 10 minutes ra man ganin ta ni ganin. Nadingaw ko sa taga Maniho nga pangita diha ay nanabot na lang lagi ni og medya oras karon o piskot na ni ron. Man tani be basig diri guro ni. Tapcha dili man ni mao. Kani lagi mura naman tag ignorante yan. Ayun og hawa di. Ngantay labad na ra kani akong ulo. Sure diha. Save highlight, mute microphone. Na dikitan na taka. O kabaluan ni dam oy, ahani oy. Cancel Ginoo ko. Asa man ka? Naman ta ka ikuan. Ikaw daydam, dili ka wala ka nakakuan, naka-direct og kanang kuan. Ani, piskot na. Kani gurong X na may X ani. Murag uyab ba nga X? Giatad. Dili man pod. Dili pod siya dam. Mute microphone, save highlight, share. Mao na ang nakabutang diri. Dayon diri po dayon sa isa kay top chat some message such as potential spam may not be visible. All messages are visible. Hide all chat messages. There is a mao lagi po na diha, mao na problema lagi gyud diha. Ang kaning isa mao po ning sino hadi. Kasi kaning X lagi siguro. Nagkadikit na mo niya natin oy. Sa kuar mang guro gyapon. Katong kuan, atong naging adlaw nga nabot kog 4 ka oras. Adto lagi nga time. Nagkadikit mo ana ni Madam Rose or katong ako among gipangpasahan og kanang link. Ay katong gipasahan day tamog link. Katong gipaduaw ta mo sa iyaha ba nya gibiyaan ra na akong cellphone kay busy ko nakitaan man ta kadto. Lagi. Dito lagi. X daw na akong ni be. Murag uyab nga X ba. X-Men, Spider X-Men. Kasig mauni ang yan 30 na Hapit na kadaog si Bel sa akong pahula. Di ay. Naabi ako adto. Dito mautoy akong nasapon. Gahapon. Nga nakakuan wala na nakamute. Kabalo na ko diri lagi giday sa X nga murag uyab. Sige X day pag nawala kay ibig sabihin maon na maon lagi kay na may mugawas nga kaning are you sure you want to end this? Go X na. Damay pa sa X. Sige na, thank you sa inyo ha. Thank you, nagtambay mo kadali diha. Karon kabalo na ko nga magpakuan diri na ko mo direct ani lami man pud gud sa StreamYard kay kaning kuan. Good night na X. Sige. Salamat ninyong duha diha. Good night X.